Nang Ginoo mga kaigsunan nini mo nga adlaw, niya na usab ang inyong igsuon magapaabot na usab kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nini mo bong higayon mga kaigsunan ang atong pagatun-an nga libro, diha nato kuhaon sa libro sa Roma diin magpahinumdum ka nato mga kaigsuonan kung sa unsang paagi ang unang mga magtotoo, unang mga Kristohanon sa mao nga dapit mga kaigsuonan nakabarog sila taliwala sa mga pagsulay nga nagaabot sa ilang kinabuhi ug makakuha usab kitag pagtulon-an gikan kanila mga kaigsuonan aron nga magapadayon kita nga ligon uban sa tabang sa Ginoo mga kaigsuonan. Ato kining sugdan nga atong pagatun-an karon mga kaigsuonan na makita sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 mga kaigsuonan. Kung atong pagabasahon ingon ani mga kaigsuonan ang pagkasulti sa translation nga akong gigamit mga kaigsuonan. In verse 8, apan gipadayag sa Dios ang iyang gugma alang kanato, bisan sa makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Mga kaigsuonan ko sa pag-alagad sa Ginoo, bago na ako ipadayon kaninyo pagpaabot ang usa ka bersikulo diha sa bersikulo 8 mga kaigsuonan, gusto lang ako nga ipaabot kaninyo ang gamay lang nga background sa libro sa Roma. Ang libro sa Roma mga kaigsuonan diin gisulat kini ni Apostol Pablo aron sa pagplano niyang pagduaw ngadto mga kaigsuonan. Gusto niya nga mapabalik, mapadayon mga kaigsuonan ang pagdasig sa mga magtotoo ni atong mga dapit mga kaigsuonan kay namiligro na nga mobalik sila sa kalibutan. Kung atong lantawon mga kaigsuonan, gipahinumduman ni sila ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga alang sa ilahang pagpadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo nga dili sila mulantaw sa mga kalisod nga ilang giatubang karon mga kaigsuonan kay dili sila makabarog kun dili ilang lantawon mga kaigsuonan kung unsa ang posibleng dangatan kung atong malampasan ang mga pagsulay o ilang malampasan ang mga pagsulay mga kaigsuonan nga ilang giatubang. Atong balikan mga kaigsuonan, aduna ko'y tulo ka pulong nga gikuha dinhi sa verse 8 mga kaigsuonan. Unang-una kun atong lantawon, ingon dito, apan gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Kung makita nimo mga kaigsuonan, kining gugma nga gigamit dinhi muni ang the greatest love. Walay si bisan kinsa nga maka-perform ani nga klase nga gugma nga gihatag sa Dios, apan gipadayag sa Dios ang iyang gugma alang kanato nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Gipadayag niya ang iyang dakong gugma mga kaigsuonan. Unang-una, ang audience ani mao ang mga taga dito mga Kristohanon dito sa Roma. Gusto ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga i-remind sila mahitungod sa gugma sa Ginoo. Gusto ni Apostol Pablo nga maninuod sila, manumbalik sila ug ipakita nila mga kaigsuonan nga wala sila'y mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Dito na to makita ang mga kaigsuonan nga ang mga Kristohanon tungod kay namiligro naman ang ilang kinabuhi nga mobalik sa kalibutan. Nindot ka ang gibuhat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga gi-remind sila kung imong lantawon gikan sa verse 1 hangtod sa verse 7 makita nato diha ang kalawom ug ang kalapad sa paghigugma sa Ginoo mga kaigsuonan. Dili ni bisan kinsa o walay si bisan kinsa nga makabuhat o maka-perform niini. Mao nga kinahanglan atong masabtan ug masinati kining klase nga gugma ug labaw sa tanan mga kaigsuonan masabtan nato nga pinangga ta sa Ginoo. Bisan sa atong mga pagkulang, atong mga kalapasan, mga pagkulang nato diya sa tubangan sa Ginoo, apan ang good news mga kaigsuonan, gihigugma ka sa Ginoo. Na-experience nato ang pakigugma sa Ginoo. Mga kaigsuonan padayon tang ikaduhang word nga atong nakuha dinhi is kung imong lantawon, apan gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma alang kanato nga bisan sa makasasala pa kita. Ang word dinhi nga akong word nga ikaduha nga gigamit is word makasasala. Kanang ikaduhang word mga kaigsuonan o makasasala, tungod kay kun atong lantawon unsay gibuhat sa sala sa atong kinabuhi, adunay pipila nga gibuhat sa sala sa atong kinabuhi. Unang-una, gipalayo ang gibuhat sa sala sa atong kinabuhi, ipalayo ta niya sa Ginoo. Ang ikaduha mga kaigsuonan, mahimo tang guilty sa atubangan sa Ginoo. Ikatulo, gitugutan nato sa Satanas para biay-ayon ta. Ug ang ikaupat mga kaigsuonan, demands the death penalty. Kung imong lantawon, grabe gyud ang gibuhat sa sala. Gusto ni Apostol Pablo nga i-remind sila mga kaigsuonan nga bisan pa man sa ilang pagkamakasasala mga kaigsuonan, ma-experience sa gihapon nila ang kadagaya sa gugma sa Ginoo. Ingon ana mga kaigsuonan anak kanindot, dili maging babag. Kung natumba mga kakaron, kung doon na may mga panghitabo sa kinabuhi nga nakalapas ka, bangon igsuon. Dili matapos ang kalibutan. Dili pa matapos ang kalibutan mga kaigsuonan. Dako pagpanahon nga bag-ohon nato atong kaugalingon. Katapusang butang ko natong lantawon, ang word nga namatay. So kung imong lantawon mga kaigsuonan, mao jud ni ang pagpakita sa tinud nga gugma
kanang willing nimong i-sacrifice ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Gi-remind sila ni Apostol Pablo sa ikatulong word mga kaigsuonan nga namatay ang mga tao dito sa Roma mga kaigsuonan, gawas nga gipakita sa Dios ang gugma sa maong katawhan mga kaigsuonan sa ilang pagkamakasasala, ug ang ikatulong mga kaigsuonan namatay siya para kining maong sala mga kaigsuonan mahimong mapapas, mahimong mapasaylo ug makakab-ot og paglaom ang mga dapit mga kaigsuonan. Maingon mausab ka nato karon. Ikaw igsuon samtang imo ning gilantaw, hinaot makakuha kag pagtulunan, hinaot makakuha tag pagtulunan kung asa man ka karon igsuon, ang gugma sa Ginoo nagapanlihok. Bisan sa atong pagkamakasasala, tagaan tag paglaom sa Ginoo. Namatay siya, nako natong tanan. Gihigugma ta sa Ginoo. Hinaot igsuon, dili maging babag nimo ang imong kalisod, trabaho man ubang pang mga butang. Gusto sa Ginoo nga ipaglaban nimo siya. Manlimbasog ta igsuon. Kutob sa atong mahimo, ipakita nato nga tinuod tang sumusunod sa Ginoo. Hinaut igsoon, nakapahinumdum ka na to sa mubong higayon. Niya na usab ang inyong igsoon, Pastor Dalian, magapaabot ug magaingon, dalaygon ang Dios sa tanang panahon.